welcome back again sa mga channel guys. Kin and Kim Family Vlog. Na guys, magtimpla ko karon og parang ipadani ati. Ini nga danite. Rich milk, classic rich milk chocolate flavor hot cocoa mix ha. Hala. Ano timplahan ron guys? Mo ni among kunan ron higupon rong buntaga. Kaya nami ka yung higupon ininit. Kaya uwan-uwan gabi. Kasi nuliguan gabi guys, kanang bugnaw-bugnaw ang palibot. Grabe hapon, grabe inita kaazo. Kung samot ag ko ano yung papagabril, isang lanap. Nalaging taon sa lagi pamati guys, nasasang kilid. Balik na po. Si pangutan na dana nga nganong na may laglaag. So na may mga private pod nga panghitabo sa kinabuhi guys na sinapod ang share ba kay arong likay tas aliwaros. Alam nyo na. Sila ang gadud tong ang respeto ag isang decision ni Gabriel. Pabutan ninyo guys nga si Jamo yung istorya and kuan. Ikungahan nga ako yung istorya ba. Mas maazo man sa nang si Jam mismo mga istorya ug andam na si Ja. Pinapasudyos ko na lang ang lahat. Tensya na mo guys na magtagalog ko usahay kay naadyo ning request nga magtagalog daw mi. Kay hindi daw lahat ng nanonood ng aming vlogs mga Bisaya. So kamo makita na lang mag-adjust mga Bisaya. Kuan na lang guys. Nang naay magbisalog na laman tada ni Bisaya ang Tagalog. Tao guys, ganun talaga ang buhay. Kaya minsan may mga pangyayari sa buhay namin na hindi na karapat dapat na iano, kailangan din ng mga private na pang ano ba, mga private na nga part sa among life. So ayun, sa mga laging nagtatanong diyan kung bakit ganito, bakit ganyan, soon si Jaray mo kuanda na ug unsay mga hitabo. Ako di ko mo kuan guys kay respeto ko sa decision niya. Minom tanin jo guys, hot choco. Elia, dali na bi. Papa manggas kim-kim dadto guys, nagtanaw pa og kuan dato cellphone. Kay ni kabuntag, ni bako na ni ja mahangam sa cellphone kay magtanaw daro nga ron na. Kan beto making kuy. Kamakanta-kanta mo ni jang ganahan. Mo nang ampag mo ubuntag kay unsan ta syempre gamitin ba dyan ka mag-edit ko nga na mapa-join ko ka ng video namo katataday guys mang harvest ko dito sa among kanang naay pipino arang daghana naman kasug bunga hala Ginoo ko des nagaging adlaw ko nga pamantog karang kay nga naman arang nagasang dagdag guys hala oy grabe jud ang dali ara dyan na mga pipino dati na puro tampon hagilaw ganahan man ko pipino guys samot nagnaybutangan samot nagkinilaw nga na sa kay kare sa lang pipino tong kilawon kay kilawon pero tay mang mahala Ginoo ka dollars sus tabangan basin umakakuan pag palija guys mag-utan mi palija unja kay libre na palija nag-uo ko sa mga palija guys kay ngano nakuanan si Jack na bitong si bunok ag uwan nanja ag kanang tubig na aran na kundo so ana da kuan si Jack mga nga dag lujo napakita naman ang unja guys ning human na darig inunda. Guys, mag-harvest ako dahil sa amang okra. Hala, ginukor. Naghana na mag-bunga di Hala guys. Tanaw pa tanaw na guys. Tinatapadagkaan sa maazo karong bigahi. Oh guys. Oh, see? Hala guys. Di pwede na niya guys. Naingan ka gamatuja. Tanan ng kwaun. Tapos to Hala. Baning man ka. Aning kay bawa matay palit. Na. Dapo na gamang sikwa. Hala. Lamian. Mag-utan ko dani unsa guys dapo dala daghang nagbunga. My god, ang dami-dami na nila. Harvest time na guys sa atong okra. Grabe ako guys kay kuan. Oh guys. Lubi. Mordag lubi de guys. Hello. Okay, dala guys ang atong okra. Nga natin kumain ng uli. Hala guys! Kakagilawin! Kakagilawin guys. Mana? Dami ng bunga guys! Dami ng bunga! Sana dami ng bunga ang okra. Guys! Tara guys! Kadami-dami naman. Tara guys! Magatang kamatis na naibunga. Adi
Ala, danay bunga gatang kamatis guys. Di mura lang na aungan si Jas ukra kay grabing baga magdahon og ukra uy. Grabe ni ukrahan ni dahon may tambok. Ito na naka-harvest na may guys. First harvest namin ng aming ukra. Wow. Hala, sana all. Ha? Hala, grabe na nagtuang guys. Di apa jud. Ha? Oh. Apa jud ganyan sa distri Nanay pang harvestan kan kada nakaadyo. Malingkit-lingkit tanawa. Malingkit silang tulo. Tanawa guys. Malingkit silang tulo guys. Dapat deres ubus. Tahu ya deres ubus. Hala, grabe ito Dapat. Hala, grabe. Ya guys, nagkalija. Ano pa ni harvest? Kita si Jad. Sana si Jad guys. Time to harvest na. Big na siya. Ito rin natatay ko paano hapin na to guys. Ito naman na rin harvest. See? Yan na, natong kinagharapan. Pag-harvest ako talas pipino. Kaya nagtag-abot sa akin. Yan. Uy. Tamo? It's time na guys. Sa pipino. Pinaghan na kaado. Yan na. Pinaghan na kaado. Nagasandagan na ka doon napod. Madagkaay na pa na sila. Gawi. Ay, sana all. Nagka pa dyan. Hudzag. Hudzag na siya. Ipit lagi. Hala, di matangtang. Ipit. Ano guys, na-ipit siya. Matangtang siya na ipakul. Ipit mo na rin butong. Liit. Shot rin butong. Wala, sinyalan kang kuha kang shot rin butong. Shot siya guys. Harvest time, harvest. Hindi pa rin ay, walang mangnangi. Pasilawom. Ay. Paday guys. So guys. Harvest na natin. Wala. Pwede dahan. Okay. Yan na guys, naka-harvest na may guys. Ala, sana all. Yan na may harvest ang naghahap na. Salamat ka aso. Dapat guys kaya, palidya. Tapos palidya, uy. I-harvest. Action na palidya guys. Ha? Ipitok. Wow, sana all. Yan na guys. Wow, sana all. Doon na guys, ang palidya. Kaya po, daghan ka doon ng mga sikuan. Pipino niya. Sa mga sikuan, dapat naman siya. Yeah, di kaya pang isa kaya sana rin kwa ya. This one. Kaya na kaway daghan di napada ng ibabaw na nato. Sikwa. Ano may laujon. Kagula na huog. Mahon sa alukbati. Taguan ganas. Ano guys, mga ganas. Pwede ito idaghan. Pikas. Yun na guys. Handag ka ng amang tangad guys. Dari, nagtanong po si Papa Gabriel pipino na lang. Guys. Tagas na pag amang batong. Hala, makabunga na dun na. Mga sunod simana, bunga na siguro na guys. Kana na. Magka-harvest na miss amang mga gulay guys. Guys, makalawoy na po miss amang mga gulay. Basta kasi magkugi lagi. Naalagi tayo kinugihan. Guys, no? Di magkugig pang marites. Magkugig pananam. Naisip ko ito sa kinabuhi. Arong na tayo mautan. Eh, sila magpang marites. Gaway yung gulay. Itong silakaw. Silinganan. Hala guys. Guys, no? Uy, lamian man yung gulay. Uy, sana all. Aga. Pino ko naka-harvest kog sa do. Hala, salamat. Nami pipino. Nami palidya. Nami sikwa. Nami okra. Asa. Kari guys, tagsa min la tatay. Haring tatay ri. Ari. Ang laujon guys niya. Kapag patagaan sila pipino itong ubos. Lahapod ri. Yan. Mga kilaw po sila dito guys. Yes no. Nanas padir. Ano guys. Ang hatid na si kuya sa ganay. Laujon para la tatay. Ito po pipino. Good morning sa nila bi. Good morning sa. Good morning guys. Good morning. Good morning sa nila la. Good morning everyone. Good morning ninyo tanan guys.
Jo. Nga man itag cellphone guys, ay magigamit tag cellphone. Kay hangi kuan. Yan guys, mag-prepare na naman ako sa aming gulay. Kaya maglauoy ko guys. Maglauoy. Ah, yummy ka ajo. Plus karing kari. Manihang ako anong guys, gulayon karon. Ayan. Pinto na naman tayo guys. Sa ating mga paraan sa buhay ba. Saan yung ginom be? Butong. Ay, butong. Wow, thank you sa nagdala sa butong Dari. Di boy, salamat sa imong gidang nga butong. Punto na naman tayo sa hamon ng ating mga buhay guys. Sa mga ano ba, nagian sa itong kinabuhi ba. Yes. Naka-experience na mo guys nga may mga kahitabo sa imong kinabuhi nga makarat na lang ka ba. Like isyuhan kag dili mao. Makatawa na lang kas issue ba. Grabe talaga guys. Pasensya na mo kay Tagalogon haguban kay nako ni mga Tagalog dani mo tan-aw. Grabe jud guys. Ano mga panghitabo bas kinabuhi nga di ka katuong. Nga naon ka pag istorya, naon ka pag issue, makarat ka lang ka. May nga na ha? What? Yan ako guys. Basta ka na bitang isyuhan ko, makarat ko, makatawa na lang kumain ko sana all. Sana all na lang jud. So guys, ang pinaka-grabe jud nga daghan naman jud ko nagian nga mga issues mo ni mauna. Mauni mauna lagi about sa kinabuhi. Kauban naman dyan ang kinabuhi ng mga issue guys, no? Ng mga maritis bas kinabuhi. Kauban naman. Usahay guys, naman kung mga maritis nga sagad ka aso maka-issue. Unang hiwa na ko na rin guys. Muna makaingan dyan kung sana all. Sana all ini-issuehan. Charmberg artista. Ay. Yes, no? Yung pinaka-grabe dyan nga issue ang nakuan sa kinabuhi guys is katong kuan ba? Ingnan kong scammer. Namuot kasi ko guys. Ingnan kong scammer. Ginoo ko, oh my god. Ingnan kong scammer. Uy, nahulog. Nahulog sa ano. Nahulog sa kabuang. Huwag ganun guys. Masyadong personal yan. Diba mo guys, pag kahibaw na nag-iingan ako issue, ginoo ko, nakatawara dyan kung huy, ginoo ko. Hindi nila alam ang kanilang sinasabi. Hindi rin nila tinanong ako ng personal ng ganun. Kaya minsan guys kailangan mo talagang umiwas sa mga taong akala mo magmamahal sa iyo pero yun pala ay sasaktan ka lang. Kaya ayan guys, ako guys kaya naka-learn na ako, nakaano na ako ng lesson na hindi lahat ng sa iyo kaya kang protektahan. Yun pala ay magpapahamak sa iyo. Pasensya naman to Tagalog naman ko nabuang na ito guys. Oy. Sa kuha na guys na experience na like mga issue mga nga nasang kinabuhi ginoo ko. Nakatawa na lang mga jud ko. Mo guys ang sayang gibuhat. Lami man jud iba so gingana kanang nakas kapungot bitaw nga nganaan kag istorya. Agang gibuhat guys hara sang giampos kahitasan mura kog bata nga nagsumbong sa nang kahitasan nga kanang murag tawag bata nga gamay nga nagsumbong nga Lord mo ni nga na ikaw na bahala sa tanan mo ni nga na kaloy sa Ginoo ni gawas din ag kamatuoran guys mo ni nga na so mas mo nagiingan nga didto na hunahin nahibaw-an nga naitawong nagsipanaot na sige lang upira uy pasaylo na nadaan kay baw ko nga way lami ng magkuan-kuan ta sa gahaga guys, happy rami kanang umigibuhat nga di maadyo sa mga isig kaingon nagiingan guys lalabas din ang katotohanan. Magkwento ra ako sa inyo guys pagdating ng panahon ngayon unti-unti muna guys no yun ang pinaka-grabe nga nakuan ha guys nga na-issuehan ko nga nalimay ka guys di-issuehan kag scammer ka. Sus, asa ko manang kung pila ka milyon at ang scam. Grabe uy. Oh my God guys, kung kumulong man lang din, wag lang naman sanang isyuhan ng scammer. Pastilan, Ginoo ko, mahiya naman tayo kay Jesus. Oh, nakatingin sa atin. Nakatingin sa ating mga ginagawa araw-araw. Guys, no? Kangilad ba po ana uy. My God. Andyan si Jesus nakinig. At nakita niya lahat ng ating ginagawa araw-araw. Ganun talaga ang buhay guys. Hindi mo maiwasan na may mga taong ganyan. Huwan ka ng hindi maganda. Isyuhan ka ng hindi maganda. Para talagang
magmukha silang ano ba, magmukha silang mabait. Tapos yun, may inisyo na pala silang hindi maganda sa kapwa. Huwag ganun guys, kasi may karma ang buhay eh. Kung anong ginawa mo, siya na magdudubling balik sa'yo. Ganun talaga. Kaya naku, kaya ayaw ko talaga guys mas pinipili ko na lang umiwas. Pasensya na kayo guys, kaya nagpasobra ang aking kwento. Issue sa buhay, Ginoo ko. Katawa na lang, magkatawa na lang ko ba nga, huna nga, ingana, kaya ka palang saktan. Akala mo hindi ka sasaktan, yun pala ang ano sa'yo. Grabe talaga guys. Grabe ang napagdaanan sa kinabuhi. Pasensya na mo kasi saksak Tagalog, Bisaya na ni kay nalagi ko nimutan aw Tagalog nagbagot-bot kay ngano kuno di na Tagalogon kay di kuno sila kasabot. Hinat lang ko nga alamdagan ang hunahuna sa atong isig kaingan nga unta, hunahuna pag nila og maadyo usa sila mobuhig istorya nga di maadyo. Nga sa ilang isig ka tawo. Kay ngano, di ba tabatog kasing-kasing kamaong ba pagka masakitan. Yes no? Kay feeling nila sila ray masakitan, di ba ja? Noo ko. Mga guys nga masamad mga tas tang physical nga kuan sa tang lawas na magani uwat sani pagkagat ang kasing-kasing. Kung guys kung makita palagahang kasing-kasing grabe na daghan nag-uwat. Hindi naman kay tanan na guys sa harajan ng itugyan atos kay tasan kay bawo ko nga di ko ni sa pasagdan ka uban sa pamilya. Always gusto ko mag-pray guys nga Lord panalipdimis tanang mga dautan, panalipdimis tanang mga kuanda ning kalibutan na. Diyos napakabuhi pa mi. Salamat ka Diyos sa pag-uban guys. Maglauoy sa ako. Ayan na guys. Nag-anakos ang mga lauo dyan. Pabukas ako tubig guys. Okay. Yan ang aming luto. Wow. Meron ang mga lauo dyan guys. Ayan. Ang ating sikwa. At ang ating dahon-dahon. Ito. At ang ating okra na yummy kaazo. Wow. Yan guys, basta may tiyaga, maraming blessing na darating. Tapos lagi tayong magpakumbaba sa kapwa natin. Kahit nagawan pa tayo ng masama, hayaan na lang natin, hayaan natin si Lord na ang bahala sa kanila. Ganun talaga ginagawa ko guys. Iyak ko na lang pag may yung ano ba, yung masyado ako masaktan, iyak ko na lang talaga lahat. Sumbong ako kay Lord na sabi ko, Lord, ikaw na ang bahala. Sana patawarin mo na sila sa ginawa nila at lamdagan ang kanilang panghuna-huna. Kung ano man yung kanilang maghihuna-huna nga dili maadyo. Ganun talaga. Pag ako nasaktan guys, ganun. Pero pag ako nasaktan guys, umiiwas ako. Ayaw ko na talagang maano ba. Patawarin mo na tapos ulit sasaktan ka na naman. Kaya ang ginagawa ko, umiiwas na lang talaga ako para hindi ako makasala kay Lord na patawarin ko na naman siya Lord tapos saktan na naman ako. Oh, Diyos ko Lord. Kaya ang ginagawa ko guys, iiwas na lang ako para mayroon akong peace of mind tsaka yung dibdib ko gumagaan. Yun ang ginagawa ko guys. Umiiwas. Iwasan ko na lang. Ayoko yung magplastikan ba. Hindi ko ganahan. Ayoko yung magplastikan, harap-harapan, tapos maya-maya di ay ito. Pagtalikod mo, libak-libakin ka ng tudo-tudo. Naku Lord, ayoko ng ganyan. Madupay maguna ko sa gardinan. Madupay maguna ko sa garden. Daghan ko garden. Tapos ayoko yung pagplastikan, harap-harapan. Ayoko ng ganun guys. Ayoko ng gusto ko yung harap ko, yung totoo ba. Totoo sa harapan ko at saka pagtalikod ko, totoo. Yun yung gusto ko. Yung gusto ko sa tao ba. Uy, ano na naman yan, kulit. Ay, agbala, gidagan. Mga bibi nyo, gusto natin yung ganyan, no? Na pagharap natin, totoo, tapos pagtalikod, totoo, hindi yung... Masulay? Sudlay? Matagay ko ng sudlay, kuya. Tudad to ka. Nga doon nagsudlay ka mga dalaga, guys. Sulay, papa. Sudlay sa basa. So guys, kung tatawad guys, mamahaw na mi. So, balik ko ninyo. Pasensya na mo guys kay sahay mga experiences kinabuhihan ng mga share ninyo. Karong taon mugaan pa ning atang mga pamatis tang kuan. Salamat ka sa mga Charlie's Angels dana nga may hang ma-share sa mga problem kay bawo na mo kinsa mo. I love you. We love you. Amping mo kanunay. And then salamat ka sa inyong kanunay nga pag-ubanamo guys. Guys, sayawan na ng problema kaya mawala ang ating kagandahan pag tayo ay magpa-pikto ng kanilang mga kabuang. Guys, no, ikain na lang natin ng tundan para tayo ay tubulon.
guys. Koshi! Para isang langgam. Guys, gamit na nahagi mong iodized nga gipada. Iodized so, tiya. Thank you, ate. I love you. Ingat-ingat palagi dyan. Nga nagsin mo tanong mga Bisaya na hangag naman is ko Tagalog naman. Bitaw guys, nag-request manggod ang mga Tagalog. Nga Tagalogin ko daw para maintindihan nila. O, ayan guys, asin to. Asin. Lunod ko na sa hang nila. Uy ba? Magkalubid-lubid. Mampad akong dila. Daning magtagalog pa guys. Kasi nag-request naman. Kawawa naman ang mga Tagalog. Nag-request silang magtagalog daw minsan. Kaya hindi nila maintindihan. Ayan guys, nilunod ko na ang ating kuan. Nilaw-uy ba? Inano ko na. Yan o. Fresh yan. Galing sa aming garden. Dahil na guys, luto na kamang nilaw-uy. Ara, nanginita kagwang. Dahil na guys, luto na kamang nilaw-uy. Yummy, yummy. Wow. Paon. Asang giinit ang piniritong isda guys. Kaya dami na sa lindal doon kahiwa. Nga anta guys, na ami. Kinilaw nga palidya. Ito guys, mang kinilaw nga palidya. Wow. Kapader, nakalahi si pader guys. Amang ibukod si pader kay nas jay yayay. Ilantan sa guys, kaya isang ipamatis ang kilid. Hantod ron, upentang nawa, pastilan. Ay, very good. Kapay amang pipino. Kapay mang nilaw. Oh, ito guys. Mahaw ka ninyo guys. Mahaw ta guys. Matang nilaboy. Mahaw guys. Mahaw guys. Ako'y kanilaw nga palidya guys. Huwag yan, ikilawan kayo man spray. Mga amay kaugalingan tanong. Mahaw guys. Paan pa dir? Pero maasok nagdali. Hindi ko sa ito nga. Paon. Kaya ka nung fish ya. Oo, may butang na Huwag butangi ko nag-ig. Kinilaw mo na. Huwag man butangi ko nag-ig. Yan pa kong ig. Nahan kag-ig. Masag naman kaya pang isa. Asa pang butang ag-ig. Kaya maghihatag pas ubos ag. Uban guys, uban. Paon. Kinilaw nga palidya. Lami ka adyo. Yummy. Ayun do. Was day pait guys. Day pait. Yummy. Delicious. Bang, to di ay ma? Hindi man sa pait. Hindi man pait pa. Hindi sa pait. Kain pa dir, kain. Isyuhan na rin ako. Gidagdaag ka na. Gidagdaag ka na pa. Lagi. Gidagdaag ko na sa tabay guys. Masa ka na kita. Natural, may mami lalis-lalis. Ang taman, itatagtagan mo ulit naman po. Tawag nga na maganda. Kabaw, baby. Guys. Mahiya naman kayo sa balat niyo. Mag-issue kayo ng hindi totoo. Mag-oo mga tanglay batuyan na itong bana. Ato naman nung dagdagan. Ahak na ulit. Wala siguro nga issue na na guys. Mga dagdagan. Guys no. Hindi man na magawa si Jang Bako. Hindi pa na si Jang binuhatan. Guys no. Ang na mga tanglay batuyan. Dagdagan na pa na ahak na. Kayong ganyan guys. Kaya pinaghirapan ko to. Uyab. Pinaghirapan na pa. Oo na. Guys, asusumong yung ano. Ito. Pinaghirapan ko to guys. Dagdagan. Huy, kapinangga na dani. Ayan guys, makisumbagay. Mangganay ko angin ninja. Nana na mo issue guys. Nung dagdaag, ahap na. Saan mo ganas. Salin man na magabi ining pinirito guys, may kuan giinit na mo pang kuan. Tago. Iliya ka ang gulay day. Anday. Fish. Sa buwan nagka-kim-kim guys. Sabaw. Very good. Hindi ko sabaw. Okay guys, kare kinilaw. Mga palidya. Utan. Sikwa. Magisagol-sagol yung mga utan na ma. Ganas. Kani main sa nani. Ayok bati. Okra. Uy, kadang kuan. Pipino, may favorite. Dapat ko lagi ma. Bakit nasa malayo ang aking pipino? Dapat ko lagi ma. Okra. Dapat ko. Ang gwapa ka. Ang gwapa kong kim-kim guys.
Guys, no, gwapo kong higa na atubang sa amin. Kaya guys, tanan, gikan ni sa mga garden. Diya guys, more na ang video rong adlaw guys. Salamat sa inyong pag-uban na mo. Pasensya na mo sa mga kapuanan diha, napakwento tuloy ako. Pasensya na mo nga nasagulan na mga tinagalog kay na lagi ng request na magtagalog kuno ko. So, kita'y mag-adjust Bisaya. Sugot ba mo guys? Kita'y magkuan. Okay, na mag nag-request lagi. Tagalog kuno kasi lagi mo sapid maghang dila na uy. Salamat eh. Sagulan naman nagtagalog guys no. Guys. Salamat sa pag-uban na mo guys sa mga videos. Thank you so much sa inyong pag-uban na mo guys. God bless inyong tanan. Mura na yung video rong adlaw. Salamat sa tanang mga nag-skip sa mga ads, diha, nakakadun ng tabang ng mga pamilya guys. So, thank you so much guys. So, sawa pa mga naka-subscribe, like, ug share das ang sa mga YouTube channel, palihog og subscribe guys. Na pindutan na imong notification bell aron maka-update ka sa mga kada adlaw nga videos nga may upload sa mga YouTube. Thank you so much guys sa mga viewers sa viewers sa ready nito pa sa mga guys.